gipahigayon sa DSWD ang paghatag og hinabang sa nagkalainlaing lungsod diri sa Central Visayas Region alang sa ayuda para sa Kapos Ang Kita Program o AKAP. Ang AKAP, bago nga programa sa DSWD nga naghatag og tabang ngadto sa mga low-income workers o adunay panginabuhi o trabaho apan mas gamay ang kita sa gitakda nga minimum wage rate. Ang mga benepisyaryong giila sa programa mao ang mga driver, gagmay nga mga manindahay, mananagat, mag-uuma o uban pa. Dili mahimong makadawat ang mga benepisyaryo sa 4-piece o social pension kaya aduna sila regular nga ayuda nga gidawat gikan sa DSWD. Atol sa gipahigayon nga payout, adunay kapin 7,500 ka mga individual sa tibuok rehiyon ang nakadawat og 3,000 nga muabag kanila taliwa sa pagsaka sa presyo sa mga pamaliton sa merkado. Alang sa dugang kasayuran, bisita ang official social media page sa DSWD Region 7. Kini si Kerwin Makopia, alang sa DSWD Central Visayas Update. DSWD.